best music. Ang atong takna sa Lungsuranon Radio, alas 10 punto sa buntag. Adong nakabay gitipig ang mga hunahuna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga mosalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon muguna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Adlawng Merkules, Agosto 9, 2023. Inaot nga ang atong mga kaigsunan na sa gihapon sa mga maayong panglawas. Ug unya busy sabta. Nitutok ta sa atong mga kalihukan sa panginabuhi. Mangumusta ko sa tanan natong mga kaigsunan tigpaminaw. Labi na gyud kadtong nag-text nako pagahapon si Iking sa camp doon nga mahitungod lagi pag mahitungod niya atong drill nga nung nga padili gid siya pabor nga doon ay military training uban sa China. Og pas bayo ra sa video nakabay nakapabati kay murag nag-anam ka init karon ang sitwasyon sa China o sa Pilipinas tungod lagi ni ining gibuhat nila nga sigihan in tawag bumbag tubig ang atong mga Coast Guard, ang mga barko sa atong mga Coast Guard o kalabi na kadtong mga civilian nga mga barko nga gigamit aron paghatod og supply ngadto sa Ayungin Shoal. Adito ang nakaparking ang BRP Sierra Madre nga mo'y giistahan sa ato mga sundao na nagbantay niya ng dapita sa Ayungin Shoal. O King, og nabinaw ka man hinaot nga nakabati ka sa akong paghisgot kagahapon. Sa mga doon na isa'y nag-text na to, mahitungod lagi ni Adtong gingon nga gihisgutan ko ron ni Adtong mahitungod sa umaabot nga barangay o sangguni ang eleksyon nga kaning giingon nga education and information for sa gikan sa Comelec nga ambot kanus buhata kana dinhi sa atong dakbayan sa Ormoc. Hinaot doon na nabay personnel gikan sa Comelec, Manila nga gikan sa Education and Information Department nga mag-training sa atong mga batanon, mga butante o ingon pa niining ng interes nga budagan muit sa sakaw subog ng lugay noon. Gani naminaw maning atong tigpaminaw karon nga nagtigsab sama ni Iking kagahapon baton pa niya dire kining ang nag-text nato kagahapon sa nga naghangi nga mahisgutan nato o mahimo ba ko ba-interview nato ang atong Comelec officer din, Comelec registrar din sa Ormoc.
wa kaayo ko na ko maka sabot og maog balang gihapon sa mga kaniadto sa dito pa mi sa lain nga planeta, lain nga istasyon, makadaghan na mo ma-interview ang maong Comelec registrar. Pero og nakapaminaw manggali siya sa mga ni ay pangutana nga gipadangat nila ni time pa kining text na gipadangat kagahapon murag nagsunod sa text ni Iking sa Camp Downs mao si LC, no, gikan sa ay na iyang address linaw, baybayon linaw, baybayon linaw. LC mahitungod ni atong ibong di hisgutan ang ibong text nga nag ug din hinaba ang tinubyanan ang mga personnel sa atong Comelec Manila, ang personnel sa kining Information Department, sa mga personnel o staff sa Manila, sa Comelec Manila Education Information Department, din hinabas ormok, huwag kayo kumasayod niya na. Ang ako na lang, ug nagpaminaw magali karon ang atong Comelec registrar, palihog daw, Melvin, Ben. Yes, sir. Naaman tingali atong telepono diha sa Comelec, no, sa istasyon, palihog tawaga daw ang Comelec registrar ug ato ba siyang ma-interview karon din hining atong tulumanon aron atong makuha og ni kanus amuanhi sa dakbayan sa Ormoc ang mga taga Comelec Manila sa Education Information Department aron nga mo mahipuro man kunong himuon, meeting man himuon kuno din sa Ormoc aron pag-edukar nining atong mga batanon labi na nagsingabot ng eleksyon. Ano Ben, naabay mong telepono diha? Sige, sir. Ako lang i-check, Comelec? sir. Check na. Ako pa i-check, sir. Kining probahin daw pagtawag mo diya, pahibaw ako ug unsay tubag, ha? Aron atong ma-interview din hining atong program. Sige, sir. Unsa ba? Wa bay problema ang atong signal karong buntag na Ben? Okay ra, sir. Okay. Clear. Okay, very good. Nahala. Para ni atong text nato kagahapon si LC diha sa Baybayon Linaw, nahasulod kang Iking ni ay akong nahisgutan manggod nako ni atong Lunes, Agosto 7 ang kabahin sa preparasyon pag-edukar sa mga batanon ning nagsingabot nga eleksyon karong Oktubre sa barangay ug sangguniang kabataan. Ang Comelec Manila God matud pa sa report, ang Comelec Manila Education Information Department uban sa ilang staff ug personnel mobisita kuno kay muhimog forum, maghimog mga forum sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod. Ang katuyuan mao ang kuha sa inunta interest pag-raise sa awareness sa mga awareness sa 2023 barangay iske eleksyon. Apil ang pagpahibaw sa gidili nga mga kalihukan ug pitsa sa pagsugod. Ako na laning gihisgutan pagbalik kining akong gihisgutan ni atong Agosto City tungod nining imong text LC, no? Ug niya paminawa, no? Amang hinaot ko nga naminaw sa bron ang atong Comelec registrar sa Ormoc kay aron nga makahatag siya og dugang mga ma-interview nato siya ug matawag manggali nimo diha Ben nga maina lang atong interviewon kay unsay mga ang imong pag-interview na niya na Ben mao nga tungod din gi-schedule nga gipahibaw sa Education Department sa Manila nga dunay awareness kanabang gitawag nga inunta pagtabang pag-edukar nining mga kabataan una nato tungod nining nag-ingabot nga barangay ug iske eleksyon. Mao nga giingon sab gali diri
mao na nga ako nang ibalik paghisgot ingon sa gali dire nga ang tuyo sa forum mao ang pag-edukar sa election aspirants. Taga ang edukasyon katong mga aspirante nga moapil sa eleksyon. Unsaon pagkahimo nga responsable nga kandidato. Sa ato pa kini nga forum importante kayo kay ang tuyo sa forum mao man ang pag-edukar sa mga aspirante nga mudagan og posisyon sa barangay, sa labi na gyud sa SK aron mahimo siya nga irresponsable nga kandidato. Ang forum sab naghisgot sa kwalifikasyon sa kandidato. Filing sa Certificate of Candidacy. Unya ang balaod, ang campaign roles, ang balaod sa kampanya. Pagsugod sa balaod sa filing sa Statement of Contribution, pagsunod sa ginbutan sa role sa filing sa Statement of Contribution and Expenses. Tahinumdum ko nga usa ka higayon niya na nisalig lang ko niadto sa usa sa akong staff nga human sa eleksyon kay nagdagandagan malagi ta kaniadto. Wa dahil ang Statement of Contribution and Expenses gisalig lang sab sa partido pero gidawat sa usa ka personnel nga wa ma-record pero niabot sa kumilik. Salamat nga medyo na gikonsiderar sabto kay didto naman sa ilang opisina wa lang ma-record sa midawat sa nga personnel. Mao nga ang balikon ko ha ang forum maghisgot sa kwalifikasyon sa kandidato, filing sa Certificate of Candidacy, unya ang mga reglamento sa kampanya, pagsunod sa reglamento sa pag-file sa Statements of Contribution and Expenses. Ang filing sa COC para sa 2023 barangay o SK election karong 28 ngadto sa September 2, no? Samtang ang kampanya, ang campaign period magsugod sa Oktubre 19 ngadto sa 28. Sa ato pa 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Kuan ra day ni kadlaw. Siya ra kadlaw, no. Ganban sugod sa Agosto 28, duha ka buwan sa dili pa ang Oktubre 30 nga eleksyon. Katapos ang adlaw sa pag-file sa Statement of Contribution of Expenses, bantay na kandidato kay butsipat kagali niya na manubag kas kumilik November 30. Ang filing sa COC para sa 2023 barangay election karang Agosto 28 ngadto September 2. Samtang ang campaign period magsugod sa Oktubre 19 ngadto 28 kay ang eleksyon 30 man. Okay, LC, hinaot nga na kontento ka nining akong gihisgutan karon kay lagi sama ni Iking may kalabutan man sab ni sa umaabot sab nga eleksyon. Angayan man sab nga magkatinabangay ta sa paghatag og kasayuran aron dili ta madubag kay raba kwan indon ta istrikto ang balaod sa eleksyon. Karon adlaw sa ako nagikaingon Agosto 9 adlaw Miyerkules. Kumusta balikon ko ang atong mga kaigsuonan dinhi sa Mok. Labi na gyud sa 80 kapin nga mga barangay. Hinaot sa punta nga kay duna na nagsalabat nga duna na naglihok nga magmukuha gyud og eksakto nga kakopya sa kanabang sa purma na gyud written in paper na nga pagdivider sa unok ngadto sa tulo ka distrito nga mao na lay 1, 2, 3 districts ka mao kay gipuse naman ang 28. Ubo niya hain magsugod ang District 1, District 2 o District 3. Mao na ato gustong mahibaw-an gani dihangyo na ko ni Joey Vincent Mutel nga makikoordinate ngadto sa sa kumilik ba o di ba nga rika sa
chairman sa Committee on Laws and Ordinances, si Konsehal Kilang, o di manggani si Konsehal Bibi Laurente, nga mao'y presidente sa mga kapitanes. Aron atong mapahibaw, kay mao man sa ituyo nining uban gyud in town, nga ug doon na gani kuno tay impormasyon nga nga magunitan mahitungod giun sa pag-divide o diun sa pagbahin-bahin ang dakbayan sa Ormoc into 3 districts, maayo kuno unta og atong mapahibaw din hining atong tulumanon. Okay, no, hala. Badikon ko kumusta din sa dakbayan sa Ormoc sa tibuok 4 distrito sa unom ka munisipyo Albuera, Kananga, Matag-og, Palompon, Isabel ug Merida. Kumusta? Mga higala natong mga opisyalis diha, mga mayor di nga mga unom ka mga munisipyo. Kumusta mo hasta mga konsehalis, mga kapitanes? Hinaot nga wa na. Ready na matud pa ni ining akong silingan nga si Punso. Unsa na Punso? Siya dunay uban nga ready na sa kampanya. Nahala. Sige. O karon magsugod tani ning tinagsip nga mga balita. Giingon man gud nga mura bag tungod sa nahitabo nga video na hapit ang tibuok kalibutan na. Habayon tanang mga nasod, mga silingan ng mga nasod nato nakasabot na sa nahitabo sa gibuhat nga sa dili mayong gibuhat sa mga Coast Guard sa China nga gibombahan ang atong Coast Guard o niya gibabagbabagan ang barko nga nagda sa supply para unta ngadto sa mga sundao nato ang mag-star sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoals nga wa in town maabot tungod lagi kay naay tao mo ina si Mama rin. Tungod lagi niya ang pagbabagbabag o paghadlok sa mga Coast Guard nga mga Chinese. Mao manggali kuan dai kuno ang una nilang katarungan tungod kay gibombahan kuno nila kay murag misud kuno sa ilang area sa kadagatan nga ila sa China. Hain mang dapita nga wa ba mo na giingon nga kanang nabutangan karon diha giagian sa mga barko sa atong Coast Guard ug uban pa mauman ang mga sakop sa West Philippine Sea nga gideklarar nga iya kun ato sa Pilipinas. Og unya naagi arbitral ruling ni ana. Og unya di po gipuno na sabron ang pahibaw sa Cebu sa tinagsip sa mga balita nga nagpaabot dai kuno. Nagpaabot ang China nga mutuman kuno sa saad ang Pilipinas nga ilang buhian nga nga kuhaon kuno ang BRP Sierra Madre diha sa Ayungin Shoals kay nagsaad tangatangtangon kadang BRP Sierra Madre. Pero matod pa sa ato yung presidente, matod pa ni Presidente Bongbong Marcos, dili yun mahitabok nga biyaan kung atong kuhaon kanang BRP Sierra Madre. Kay matod pagod ang China muling nananawagan nga alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoals. Sa matod pa dire kining gibuhat karon murag nakakuha sab sa interes indunta sa pagtagad sa mga silingan nato nga mga nasod nga nibati sa gihimo nga mura bag panaog-daog na sa mga China sa mga Chinese sa atong mga igsuong Pilipino. Kay gani matod pa diri ning laing tinagsip sa balita ang Armed Forces of the Philippines ug ang Coast Guard na magtinabangay gani in town nga makumpleto pagda ang supply para sa mga sundao nga tuwa ma-assign
sa BRP Sierra Madre nga naagi istasyon na nasangad sa Ayong Insol. O niya, matod pa nining nakuha nato sa balita nga wa gyud kuno intawi saad nga gihimo ang Pilipinas nga tangtangon ang Sierra Madre. Kay matod pa sa atong presidente wa giingong dire nga dili mahitabo nga kuhaon ang Sierra Madre BRP Sierra Madre diha sa Ayong Insol. Executive decision tungod sa pagbomba sa tubig sa China Coast Guard kuha na karon murag himuon na sa Senado. Doon na sila executive decision. Kay sa pamahayag ni Senador De La Rosa, nga usa ka retired general sa atong PNP o karon senador na, nga ang kakusog kuno sa bomba sa tubig nga gigamit niya ng Coast Guard sa China, inig kaigo sa tao na ana, mahimo nga ug maigo kas bukton, mabali ang imong bukton. Liog ka maigo, peligro, patay ka. Parehas sa kuno na, matod pa sa ni Senador De La Rosa, parehas ra sa gipusin ka, parehas sa kuno epekto sa kusog sa pareharas kuno ang epekto sa pagbumbag tubig diyan ang kakusgom niyan ang gigamit nila nga bomba nga gipasirit ngadto sa mga Coast Guard mga Pilipino, parehas sa kuno sa gipabutang kag gipusil ka nga lalibang kabuday do kakusog o kunya bayo gali kay wa intaw nahitabo nga nangamatay sa atong mga kaigsuonan ug manghinaot sabta nga kining executive session nga himuon sa Kongreso mo resulta og maayo para sa atong nasod, makaayo sa atong nasod. Nalipay sabta nga si Philippine China ambassador, Chinese ambassador sa Pilipinas si Huang Xilian imbitahon sa Kongreso o sa Senado. Mas maayo sab na aron nga atong mapaminaw kung say pamahayag nining ambassador kano makapakita ba siya mga kamatuoran nga dunay inunta mga pasalig nga gihimo si bisan kinsa kay matod pa ni presidente kining Bongbong Marcos wa may saad nga tangtangon ang BRP wa ambot ng kaha kay si kanhi presidente Rodrigo Duterte mura magdagka-amigo to ang presidente sa China si Xi Jinping wa magsaad pero wa man kunta makabasa bisan sa mga mantalaan wa ta makabati sa mga balita nga nagsaad nga tangtangon ang kuhaon ang BRP Sierra Madre diha sa Ayong Insol. Mao nga manghinaota nga kining kay gani nga dunay uban dinhi nga niingon nga maayo kuno nga himuon nga ideklarar nga persona non grata kana ato ang ambasador sa China og ini unsa may pahitabo sa meeting o diya nga ipatawag og motambong man si ang Chinese ambassador nga si Huang Xilian nga ideklarar kuno nga unsay nga ni persona non grata. Pero dili lang tingali maayo nga diretsoon. Maayo sang ato sang paminawon ug kining maong ambasador makapakita bag mga kamatuoran nga dunay saad ang Pilipinas. Si kinsa man nga opisyal sa Pilipinas ang misaad nga kuhaon kanang BRP Sierra Madre diha nga maoy gipuy-an giistahan sa atong mga kasundaluhan nga nagdipinsa ni anang maong isla. Mao nga hinaot unta nga madali kining pag mutambong gini si Huang ang ambasador ug unya ato sang mapaminaw ang iyang pamahayag. Unya ato ning dali kuanon kay ni ay akong nakuha nga
nga sitwasyon nga kini di ay yung morabag ang China di yun magpabintaha. Nahitabo na nato di ay may mga hitabo na nga makaingon ta nga kung ang ila nagali nga sitwasyon mo'y maigo kung inon sa mag-atubang o problema di gid sila managana pag-implementar niini sama niini gibalita ato na laning diretsoong yun aray aron dili ta maka limot matod pa diri nga giingong diri nga usa ka higay nahitabo na kuno nga gi-blacklist ang from blacklisting Chinese companies, the Philippines can reduce vulnerability to economic pressure from Beijing. We feel pressure. Kay mura bantag gi-pressure na ta sa una sa China. Tungod niya itong sea dispute lagi kuno. Panagbingkil sa mahitungod niya ng West Philippine Sea. Ang nahitabo mga gikalit lang kunog putol sa China ang imports sa mga produkto nga gikan sa Pilipinas nga mga saging niadtong 2012 ug unya ang girason lang nga ilang giputol ug wa na dawata ang mga saging sa Pilipinas kay do na kunoy mga pest mga mananap nga naka-pest unsay insaktong pest nga kompletong binisaya ni ana dunay mga mananap nga nakita nga shipment ni anang higayon na ang China maoy ikatulong nga largest export market sa Pilipinas. Ug unya ang nahitabo pagyud bisan ang mga turista nga mga Chinese gipugan pagsud nga rin nato. Kana gihimo na sa mga sa China sa una tungod lang ni anang katarungan lagi tungod sa sea dispute kana may kanabutan niya ng West Philippine Sea gihapon. Munang makaingon ako nga doon na sabtay ako anday inunta dako sabtingaling rason nga nganong di masagta makabuhat og ingon ni ana. Pananglitan daghan mga negosyo, daghan mga business interest dinhi nga ang nagkapital mga incheck nga naman parehas diyan ang nahitabo karon. Giingon nga kanang dunay construction ang construction company dunay gihibo nga construction sa China Harbor Engineering Company Limited nga building kuno diha sa Manila Bay para sa commercial purposes nga unya kini ra ba kuno nga building duol sa US Embassy mao nga matod pa diri sa atong nakuha nga impormasyon nga mao nga ang question kuno murog nag-anam og kaklaro become louder following sa human ni atong statement sa US Embassy attaché nga si Kaniska unsa ni grisura sa ning apelyido Gango Padhay Kaniska Gango Padhay nga mipabati siyang kabalaka mahitungod sa kalambigitan sa state-owned China Communication Construction Company pinaagi sa ilang subsidiary China Harbor Engineering Company Limited ni anang building in building 3 artificial island nga pagtukod og tulo ka artificial island sa Manila Bay para commercial purposes nga duol sa US Embassy. Mao nay gikabalak-an sa inyong sa US Embassy Press Attaché. O giingon pa dire. The US Embassy has also expressed concern about the environmental impact of the multiple reclamation activities in Manila Bay. Nga maoy gibasol sa mga mo lumulupyo sa Bulacan nga nahitabo kuno ang grabe kaayo nga lunop nila tungod ni anang project lagi kanang construction sa tulo ka artificial nga island diha sa Manila Bay.
mao nga hinaot unta nga kini ba nga ato sabning tun-ang tingali yun pag-ayo. Labi na para karon ining panahon ni Presidente Bongbong Marcos. Kay niya giingon diri. Kini ay opiner ni. Maayo sabni nga ato ning himuong base sa unsa ba dugay desisyon nga atong buhaton paghatag pagnegosyo pagpadayon ba sa baayon natong relasyon sa China kang si Australian Ambassador HKU nga gi-interview sa Signal TV niingon nga ang iya kunong nasod sa Australia naliksyon na kuno nga similarly subjected to trade coercive measures. Nahitabo na kuno ang nahitabo sa Pilipinas nga gikalit lang putol ang negosyo sa saging, wa na mudawat sa saging, wa na pasudlang mga turista, matod pa ni Australian Ambassador HKU nga nahitabo sabda nila sa Australia. Gi-subject kuno sila og trade coercive measure sa Beijing. Sa ato pa champion gid ay makamao gining mga higala natong insect. Like many countries matod pa Australia's largest trading partner have been China. Mao'y usa kuno sa dako kayo nga trading partner ang China. Pero igo pa sila sa trade coercive measure. Matod pa. At the height of the Chinese economic coercion, mga 20 billion worth of Australian export were affected. Matod pa ni Ambassador HKU. O kunya, gikan sa niadtong subo nga experience nila, ang ila kunong business sector nakakat-on pag-diversify ang gobyerno sa kuno naninguha to work hard hand in hand with the private sector. Sa ato patungod sa gibuhat sa gobyerno sa China, ang matod pa na sa ilang subo nga eksperyensya, ang ilang business sector naka-cut-on pag-diversify, pagpangita og lain nga mga negosyo. O kunya, nalingkamot sila hand in hand uban sa mga taga-private sector. Matod pa doon noting that economic power equals strategic power, he said, matod pa niyo, we have been working to have a strong, robust, resilient economy. We were able to bounce back and continue to grow. Sa ato pa, sa dili maayo nilang experience nakuha sa gibuhat sa China kanila, ang Australia ni bounce back kuno og ni padayon pagtubo. Gani matod pa niya. For the Philippines, sa Pilipinas kuno, such economic diversification go hand in hand with diplomatic initiative to muster international support behind the arbitral ruling. O sa interview, si Ambassador Yo mi subli her government support for the ruling of Sa ato pa sa interview ang si Ambassador Yo mi usab nga ang ila kunong gobyerno nagparuyo sa ruling sa Permanent Court of Arbitration sa Hague. The group of 7 kuno ang European Union have issued similar statement of support. Sa ato pa ay kadiyot na unsa nawa man dayta. Hello. Naputol man lagi to, Mayor. Ben. Okay ra man sir, wa man naputol, okay ra. Ha? Okay ra sir, wa man naputol. Wa ba to maputol? Wala sir, okay ra dire. Mura man ko. Okay na diha. Ah, Okay, sige. Na, mo padayon ko. Tiwason ko na lang kay aron nga mahuman na gyud ta. Matud pa diri. Si Ambassador Rio sa Australia may subli nga ang ila kunong kagamhanan nagpaluyo sa ruling sa Permanent Court of Arbitration sa Hague. Ang group of 7 and the European Union ni-issue sad og parehas nga statement of support. Sa ato pa, dili lang di ay
sa daghan, dili lang Australia, hasta ang Group of Seven, matud pa, may pabati, og ingon man ang European Union, may pabati og palihas nga pamahayag pagpaluyo sa kalihukan sa Pilipinas. Matud pa ni diri, no? We never actually look at this as a simple Philippine versus China issue. Ila kuno ning gitan-aw nga dili lang kuno ni dili na ila ning gitan-aw nga dili kuno ni simple nga Philippines versus China nga issue. Ambassador Yo may pabati ngadto sa nag-interview kanila, this is actually kuno the issue a rules-based order, and this is one where Australia has always been a big supporter of even everything in accordance with the UNCLOS and the UN Convention of the Law of the Sea. And as a result, we are with the Philippines when it comes to what's happening in South China Sea. Sa ato pa, kita di ay wa mag-inusara. Nining atong baruganan pagkakaroon, mas maayo gisab, para nako, mas maayo sab tingalag yun, nga mga mupabati ta, mupakita sabta sa mga sahig, sa mga kita dili nako para nako dili meron nga gubat o unsa man ato sa silang ipakita nga makabarog sabta bisan patingali og doon na sila mga laka nga himuon o unsa ba kay nga naman tuon nga dili ba nato kuanon indon ta ipaagi lang sa maayong sinultihay dili lang binong bahay sa tubig kay pastilag tuon katong giingon ni Senador kaneng Bato de la Rosa nga ang gakusgong dahil niya ng tubig nga ibumba ini kaigo kung tao mabukton ka balik ng imubukton parehas gipusil katuod ug unya padayon nun tani ingon the Philippines ang hitabo kuno sa Pilipinas kuno pareha kuno sa gubat in batok ni David ug ni Goliath. But we know the outcome of the fight, and we have friends like Australia which believe, as Ambassador Yo said, that the issue is something that one country cannot solve alone. Tinuod ni. Mas mayong sa kadakop man sa pagsalig sa China, tingali sa ilang moderno nga mga ekipos, ato o magkahiusa sa kining mga gagmay o dili nga mga nasod nga naglibot tingali mubati sa silang kabalaka ug unsa say mahitabo kay gani ang Ukraine sa bisan pa sa kabahandianon ka progresibo sa Russia wa man makadali-dali pag inyong paglipol wa makadali-dali nga may okupar makaokupar sa Ukraine. Nasa lakton nga pagkasulti, depende lang unya ni, mag-agad ni sa kanuoy sa atong makagagahom. Manghinaot talanta nga tabangan din nato pag-ampo, aron nga medyo makuha nato ang atong tuyo ug tinguha nga di bang gani inyong mabuwag ang mayong natong relasyon sa China, makakaputa niya nang gitawag nga win-win solution. Kanabang ug unsa may problema pangitaan natong sulbat pareha niya lang sa West Philippine Sea. Nganong di bang gituod ang China mudawat? Unsa may rason nga dili man mudawat ang China nga naa na may hukom? Nganong di ba nila respetaan nga ang uban gali nga mga silingan nga mga nasod nirespetar man sa Permanent Court of Arbitration sa Hague? Bisan ang mga European Unions, ang Group of Seven, sa ato pa, nanong sila ramay dili mo sa lugar ni anak nga hukom. Muna'y atong pangutana nga nagtangag og tubag, nga nagkinahanglan og tubag. Doon na ato nang paabuto, no? Manghinaot lang ta nga baka makuha gyud kana inigpada nato niya ng resolusyon nga giusahan sa atong mga senador. Gitabangan ang resolusyon ni Senador Hontiveros uban ni Senate President Meg Sobere nga mapada ngadto sa United
Nation General Assembly mahimuan og eksakto nga desisyon ug unya mauna unyang sinugdanan sa maayo na unyang relasyon sa Pilipinas ug wa na kanang binumbahay og tubig. Okay, ato nang paabuton og magampo ta. Ug unya ni ay atong nakuha nga impormasyon nga medyo makapalipay na. May kadabutan gihapon ni kay ang Pentagon sa Amerika nay ilag yung pagawas unsay binisaya ni giniit ma sa binisaya na gi-emphasize sa in English pa. Ha? Oo. No, giniit sa Pentagon nga ang karapatan katungod kuno sa Pilipinas nga maghatod og supply sa Ayungan Sur. Kay ang BRP Sierra Madre may permanenteng mauna kuno'y permanenteng istasyon sa Pilipinas sa Ayungin Sur. Kana mo kanay at sa ang matod mas Pentagon dunay ilang gi-emphasize nga dunay katungod dunay gahom ang Pilipinas nga maghatod og supply sa ilang mga kasundaluhan dito sa Ayungin Sur sa BRP Sierra Madre kay maunay permanenteng istasyon sa Pilipinas. O niya, maulagi, ni ay nindot nga balita para sa atong mga kabataan. Sa ato padako di ay kaayog yun og kaayuhan nga nakapot kining face-to-face. Dahil di atong panahon nga diha patas sa COVID, pandemic pa, nga sa mga examination nga giintrahan sa atong mga kabataang Pinoy, kulilata na binagyod sa math, English ug science. Pero karon giingon diri mga kabataang Pinoy matod pa midaog sa 2023 Aloha Mental Arithmetic Mental Arithmetic International Competition dito sa Kuala Lumpur. Sa ato pa karon nga nag face-to-face classes na ang mga examination nga giintrahan, international examination nga intrahan sa Pilipino, wa na ta magpabintaha. Pak-pak ta nini. Pagkanindot. Sa ato pa mas maayo gyud dako gid ay kaayo og kalainan nga magsalig lang sa kanang unsa toy nga klase nga gihimo online unya unsa pa kadto nga klase sa nga dili ang tanan labi na gyud ang mga kaigsuonan sa mga kabataan sa kabarangayan nga dili maabot og mga module uban pa murag dili maayog resulta kay karon nga face to face na matod pa sa report mga kabataang Pinoy nidaog sa 2023 Aloha Mental Arithmetic International Competition didto sa Kuala Lumpur. Hinaot nga magsige na ning atong kadaugan sama sa atong mga player sa basketball, volleyball nga medyo wa sad magpabitaha dito sa nagkalain-lain nasod nga competition. Ug unya ato na sang ipahibaw nga kita nga kusog muka og pan pagbantay takay murag ang trigo kuno sa kalibutan mimahal. Mao nga matod pa sa report ni Rick Pinca, ang Executive Director sa Flour Millers Association of the Philippines, giingon nga may taas kuno ang presyo sa harina tungod sa pagtaasan sa presyo sa trigo sa kalibutan. Gagani, may taas kuno 10 pesos ngadto 20 pesos ang bag sa harina. Sa ato pa di sa tabahibaw nga di lang kaayo katong gagmay na sab kaayo nga mga paan pa nga og imong kumuton sus mariset kagamay na lang kaayo. Mao nga manghinaot nga ayaw kahibuong Milben nga inigpalit na ibugpahan para sa imong mga bata mo mahal-mahal na tungod kuno kay mitaas na ang presyo sa trigo o unya mao'y rason nga
mitaas sa kuno ang presyo sa harina sa kalibutan. Mitaas man ang presyo sa trigo sa kalibutan, ang trigo nga mao'y buhaton nga harina, ang pahan sa nga buhaton gikan sa harina, mumahal sa muna mukuyog magyud ang uban pa nga mga ingredient niya na kanang unsa ba nay mga ingredient sa buhaton nga pahan, mimahal man sab hastang asukar mimahal-mahal na sab. Nahala wa naman tay tinagsip sa mga balita. Malipay ita ug na manggali mga reaksyon sa atong mga gihisgutan. Magpaabot mi diri si Lumer, si Milben, ug unsa may inyong mga huna-huna, unsa may inyong opinion sa mga isyu nga among gihisgutan. Okay. Karon ako ning na sigpatan ni atong usang aldaw sa guwa sa prima ni atong Hulyo 29 pagod atong July 29 pa sa kolom perspective nga gisuwat ni Cherry Piquero Baliscas nga ang uluhang triumph and tribulation. Ang hisgot niya dire ang nasod nag-atubang og daghan nga mga kalamidad, labi na gyud ang bagyo. O unya human sa bagyo kanang unsingan habagat nga kusog gihapon unya nagdaa pasad og daghan og dako nga uwan. Karon dili nato kalikayan nga bisan sa report nga atong mabasa sa mga napatik sa bantabaan, makita nato Stevie ang nagkalain-lain nga mga dam sa Luzon, medyo sa pipila lang kaadlaw nga pag-init maapektahan og gayon dayon. Ug gani ang tubig nila didto girasyo na doon na tighatod ng mga tangki sa tubig gikan sa mga kompanya nga nabaligya niini. Ang uban sa ginamit na ang mga ang kahibanan sa fire department. Uban niya, ako ning nahuna-una tuod. Kay bisan din sa ato, dinhi purabuyag sa Ormoc, wa pa man tama problema. Kay medyo maayo man igo-igo pa man ang supply nato tingali diha sa ahag filtration plant. Kaniadto na hinumdum ko, sekretaryo man ko ni Agalon aki, nga pagkagamay ra gyud ni adtong gihimo nato diha nga filtration plant sa taas diha sa ahag. Di pagyud kayo to moderno. Pero wa sab kayo ta mo problema gihapon ni adto kay nga naman di pa man kayo daghan ang mga negosyo dinhi nga miabot sa nga nianhi. Daghan di pa man daghan ang mga negosyo ug mga negosyante nga mibisita sa Ormoc. Ang atong negosyo, mga negosyante, mga negosyo din hipamanto sa city proper yun. Pero karon bisan sa mga barangay nato naa na dito yung mga kananan. Sa magani karong bag-o kusog nga kananan diha sa Juan, dayon na sa may uwak kanang di na lang ta maghisgot kay makomersyal na. Sa laktod na kinahanglan nagdaghan nga tubig. Sa ato pa, usa sa mga problema nga moabot unya, mao ang supply sa tubig. Mao nga nakahuna-huna ko nga ako ning gustong hisgutan ug paambitan kining gipresentar ni Madam Cherry Piquero Baliscas Baliscas sa iyang gisuwat na Triumph and Tribulation sa iyang kolom nga matud pa, ang matag balay, pareha pananglitan ang imong bay sin. Ungon niya, igting uwan, makakita kagyud kakusog sa ambak sa tubig, gikan sa imong bubungan sa imong balay, pakanaog sa downspout, ngadto nga, usahay magdagan na lang, ipadagan, ihuog lang ato sa kanal. Ungon niya, nga nung mang tuon nga dili man nato,
ang mga tubig ug mag-ana magyud kalisod ang tubig ngano man nga ang maong rainwater, ang maong tubig sa uwan atong sauron ibutang og tangke. Ang matag bahay dunay tangke. Pila ka metro kubiko ang mahipos sa katangke. Pananglitan 5 cubic meter baro o unsa 3 cubic meter o unsa man nga igo i-supply igo nga magamit nimo sa usa ka semana ug way uwan nga magamit paghugas inom ta na lang para gamiton sa kasilyas inom na to ilibyo sa kasilyas o kunya ang uban niya na gamiton paghugas sa mga sakyanan ipamubo sa mga tanom sa to padili ka mo gamit sa tubig nga binayran na sa imong gamit sa pagpamubo sa tanom sa pagplasa kasilyas paghugas sa imong mga sakyanan ug unsa pa man gagamitan. Ug niya sa ato pa ug kanang imong supply ni anang tangke nga gisod mudagan og sa kasibana da inyon ta wa kay problema. Ang imo rang gamito, ang imo rang yung nga kinahanglanon kag-ayo mao ang tubig nga mainom. Nga pagkakaron kita di naman tagyod mo inom naman taniadang bottled water. Wa gyud ko magtuo nga maabot ang higayon nga pareha sa soft drinks ang tubig na nga paliton. Karon sa ato pa maunalay atong problema ang atong mainom. O atong tingaling di man ta gustong mugamit sa tubig pagkaligo sa uwan, ang kanang tubig sa uwan, mauna lang pagkaligo na lang nimo og pag-inom. Ang pagpamubo sa tanom, paglimpyo sa kasilyas, iplas sa kasilyas, ihugas sa inyong mga sakyanan ug uban pa nga mga ginagmay nga gamiton ang tubig gamit gikan niya ng rainwater nga gisuod nimo sa tangke. Nga imong gitangke. Nga balikon ko bisag inuntan lang nga ang inig ka puno niya na usa ka semana nimong gamit nga di wa ka maghuna wa kay bayranan. Ako ning gisgutan tinuod kay kung mahitabo naman nga maglisod na gid sa tubig di manato kalikayan nga kining atong nasod Pilipinas gani pagkakaron Cebu Pass Report nga atong napunit gikan karon ining buwan sa Agosto ngadto sa Disyembre murag 4 o 5 pa ka bagyo ang gipaabot nga mosuod kuno sa Pilipinas. Sa ato pa kung kita maglisod naman og tubig o supply sa mga dapit nga naglisod og supply nganong tuod nga dili man nimo sauron og tangke ang tubig nga ambak gikan sa imong balay. Gikan sa imong atop sa imong balay gisahod nimo og tubig sa sandayong diretso ngadto sa tangke nga hipusanan og tubig ug kana nga tangke dako ug balig kanang giingon ko lagi nga bisag kanang usa ka semana nga gamit nimo sa imong panginahanglan dako na kaayo kag masin sa imong kita. Dako kayo na nga kontribusyon sa imong gasto. Ako ning gipunit kay buot sabna kay nakakita ko nga murag maayo kining huna-huna nga gipabati, gipakita, gipasaw ni Cherry Figuero Baliscas sa guwa sa Priman. Mao nga hinaut unta ikaw nga naminaw karon kadamo din ni Melvin sa atong tulumanon. Og moabot man tuod sa higayon nga maglisod ta og tubig labi na gyud dito sa mga barangay nga layo-layo do na may say na may kadaghanan jutay na mananong magnipa sauron tuod ang inambak nga tubig gikan sa ato sa usa ka tangke sa aron sauron ang tubig sa uwan ug unya munay gamiton sa mga ginagmay nato nga mga kalihukan nga di natamugasto dili gikan sa waterworks o unsa mga kompanya nga nagbaligya tubig. Sa ato pa magamit ta nga di ta maghuna-huna og bayranan. Ang ato rang problema ang sa atong mainom ug sa atong makaligo. Nanhala nga higala wa naman tay panahon
hangtod ugma sa samantak na ni mao gyapon istasyon. Kining inyong higala Chuchi Pipito uban sa akong partner si Melben, no? Manghinaot mi nga nakahatag mi og gamayng impormasyon og kasayuran sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod nining atong tulumanon. Ug unya ato sang probahan paghisgot unya ang kulong ni Attorney Josephus Jimenez nga ang former president di ay sa bisan asang dapit sa kalibutan dili immune sa criminal o civil indictments. Sa ato pa, o presidente ka, unya nahuman ang imong term nga doon na kay nabuhat nga dili maayo, makiha ka og daghan na sa mga record ang daghan na mga impormasyon nga dawat nato nga ang mga former president gawas nga gipabayad sa unsa may nakawkaw nila na preso pagyon. Mao nga maayo ning atong ning hisgutan din hining atong tulumanon ug makalugar ta din hining atong panginlabot program sa Lungsuranon Radio. Ako sabi ang ipahinumdom nga kining atong programa inyong mabati kining atong panginlabot inyong mabati pinaagi sa Lungsuranon Radio Philippines sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. O sa dili pa ko mo biya ako diay panghinauton nga nagsunod gihapon og naminaw gihapon kanato ang pipila nato ka mga higala nga nagsunod nining atong tulumanon. Hinaot nga ana kamo sumayong panglawas. Mangumusta ko kang Engineer Larry o Marina Placido diha sa Macabog. O ingon man sa kang Alben o ni Mrs. Rakasa, ni Alex o Nilia Villar, ni Paridenes o ni Maring Los, no? Kumusta mo? Ingon man ni Kapitan Lili Maglasang, ni Konsehal Boy Ia Miguel. Ug mangumusta na ikaw ni Baleri, ambot ako sa apelyido Baleri Maglasang, nga tuan na ron sa North Korea. Hinaot nga naa sa mayong panglawas ka Baleri. O di ka malimot na mo din o pangumot sa sabko di ay kang partner Pipi o ni Maribel Tugunon diha sa Masin. Mga pangumot sa sabgi ka ni Mrs. Ngadto ni Konsehal Willie Kagang, ni Boy Romo, ni Ilda, ni Paris Sabino, ni Maring Duting, ni Oscar, ni Sita, ni Felix, ni Merna, Menda ug Urset ug ni Kapitan Cecil Tugunon Baksal. Ug naminaw ka man karong Felix, makalugar ka gali, buot kong makikita ni mo diri sa balay. Palihog Lex, makalugar ka. Ako sang mangumusta sab ko ni Celso ug ni Marisa de la Serna diha sa Red Cross. Kang Captain Cesar Sakay, kang Kapitan Pedro Pipito diha sa Dolores. Hangtod ba sa samantak na ni mao gyapon istasyon. Kining inyong higalan Chuchi Pipito magpasalamat uban ni Benz, no, sa inyong pag-uban karamo nining tulumanon. Okay, Benz, pila ba'y pasalamati daw ang atong mga kaigsuonan nga nagsunod nining atong tulumanon karong buntag. Kaya ato pasalamatan ang mga nagtanaw o mga nag-share, nag-like sa atong programa. Sila Irene Ingrid Pipito, si Ruben Altera, Maria Lolita Poheda o Grenante Alahas, Joel Rosal, Christopher Canunoy, o si Condisa Macol, Michael Castañares, Joaquim Sakay, Emeline Cordua, o sila Vince Riquez. Muna sila karon sir ang mga nagtanaw o nag-share sa atong programa. Okay, salamat kayo kaninyong nag-nebiyo na mo niring buntaga. O ginaot nga amo gining balik-balikon. Na ugon sa may inyong mga huna-huna, mga opinion sa isyu nga among giisgutan, ipadangat ka na nining atong tulumanon. Salamat kayo. Uban sa akong partner, ang among technical engineer si Benz. Salamat o ginaot nga si Batala magauban ka nato kanunay. Good morning!